Belong, anak ko. Win na nanang. Inak man nagtrabaho. Nagsingsing pa kay ti pagtrabaho ma. Di kag tangtang say tapno agbayag kay jay. Dipindi Sa anak mo tanatangsi, no nanos te amaw. No tangsitan dak. Di tangsitang mit ida. Agpakumbaba kalatan amin tababaw nun ka nga road. Agtungpal kalatan itan yaman nga ibagada ken ka. Agtongpal nga. Kit nga ibagada dil patak ti obag kaw. Tongpalang nga ro ida. Alaman. Adaya, amo amang ibagay ti kastamot. Kit adamit Dagitay bagtit nga mo ay. Sige, mapana kaw. Tapno agsulduak manay. Nabayagin na nabakantiyak kay. Makasusulduak kaw. Madam Ninita, sapay lang ko mata magustuhan dakas babaw ninyaw. Lalaki ka, kinababaunan ti kayat mo at trabaho, Belong. Kat man ano kumangay, madam. May met kidi at lalaki ababaw ning. Ta napigpigsa. No, aday pabagkat yaw. Napigsa mang bagkat. Sa bagay matkit de. Sige mangaraw ta padasak mamot ti lalaki ababaunan. Una madam, napigsa ka. Duray da kayaw, kit kabalan kayo abagkatay. Ngoray kas labalye na kayaw. Siguro, ado ti kang kaninyo niya, madam. Kwa pamagi kun ti kastoy, Belong. Puliming amin tinalukmag. Iso mo lagayam Sige nga ro, dagi na nakapay, taday paramid ko numadamdamakan ka. Belong, nakaluto ka din? Win madam, kalkalpas. Iso nga ito gaw ko man biyay. Tanabanuga ka naglutaw. Ha? Apay madam. Kwa pakilabam tuman nagiti kurtina, bedsheet, ten ululas. Anya kay mo tin madam. Baon kay lakin mabaunan. Ha? Kalkalpas ko pala nagluto may. Agibaon kayo manay. Pag inanandak mo nabanuga ka nagluto. Sige, numadamdaman numakay na naka. Unay mo dagituin. Umpay asiyo makadataw. Sa nakapotababaw ng dakaka, baon kayo mabaunan. Ane, itamot lang ay baon ka, Belong. Anya ngay talay. Minuto ngay babaw na. Ay, jak kaya tikas ta ngay style mo, Belong. Tanagam ko mati pa nagsasaom. Nakmanlaglaban. Masurunak. Agin inanapay lada tao, baon kayo mga baonay. Ay, maumak mildiray. Nagalasan ti aramid na ita babaw na. Papanawa mo, nukas na ti ugali na, Ninita. Ay, saan mat nga roda kas karina timang papanaw iti babaunan lakay. Amangan numadaksan ta. Katkas niya mo nga ron ti ugali na. Nagtangsik. No ibaon mo, nagato reklamo na. Ay, paspasensyaan talatan. Amumat ti style na. Maibos ti pasinsya, bakit? Awan no isulat awawatin tayo akanayon. Datayo kay deng ti makibagay kan kwa na. Madi iso ko matirumbay nga makibagay ka na tayo. Pagawidam kay deng. Sige ta kasaritak to nga rod tapagawid aklangan. Pumanaw di pumanaw. Siya katikarkariting niya. Di ko na yun, pakumbaba ka na kayaw. Ay na, sana siya katikarkariting niya. Pumanaw ka, ano papanawan na? Saan kayo pagtatakunan nga amaw? Pasensya kan Belong angam saan mi nga minakayat ti ugalim. Natangsit ka unay. Apay ti ko na yun, kaya't ko ti ugali yaw. Ay na, agululi magaklaan, madam. Ngam manipo di maya dito awan pa'y nasaya. Ngayon papakita yung kanya. Baon kayo abaon bay. Alilahin niyo mo ti tao. Iso sige, pumanaw ako. Tamangan no makatibaba dito. Ay, maulawak military. Nagawid ako nanang. Imanaw ako nagtitrabaho. Nay, apay manan nga yan nakaw. Ay na, nalabas na ramid da. Baon da labaon kanyak. Inal daw nga agsukada. Inal daw nga da bisita da. Inal daw nga ginawak kas kadagluto. Kas takit ti kuko kijayan. Natural tababaunan ka nga ro na nakaw. Di yung mamusang kaulit ay tababaunan. Nya kay muting. Anya nga ro, kay iso mo talaga ti trabaho. Nagbangsit adang ganda itananang. Assistant ko na ayaw No dagdamag no niya trabaho. Assistant ko na ayaw. Anya, assistant nga Mike. Kiti sumay. Assistant mo talaga ti dapat ang mayawag iti katulong.
Assistant dagiti amaw. Wino right hand to isaw. Nadisdisinti adang ganti assistant. Wino right hand. Ay na, anak ko, huwag singsingpot ka nga minon, Simple. Di mo ko maipakpakat ti kinatangsit mo iti sa dino man na pagtrabahwam. Sana nasaya ati kasta. Kitaam katawan pagbayag ang matrabaho, takasta ti ugalin. Kit basol dagiti amo kananang. Isumang amin ti umuno na. Ikalkalin tagak lang ti bagay. Una yan. Nay, agim impake ka manan, belong. Uy na, tadamanan pagtrabahwak. Sa dino manangay, katulong manan. Kitwin na. Ijay ka bang ibang barangay? Asi daglang dito idajay. Mistiin ti kaya da. Nay, kitaam manan No kayat mo tagpaot iti trabaho, ikatom ti kinatangsi mo. Agpakumbaba ka kadagiti amaw. Ay namay. Napakumbaba ang mga talaga nanang. Kinasing puta may. No pakitaan da kiti sana nasaya. Ay, masapol a lumaban akmit Dipinsa akti bagik nanang. Ma'am, ibaga akong tipod nung augalay Tapno mamon yaw. Aray tao kalem. Naungitak no, naungit ti amok kanyak, madam. Natangsita no, natangsit mo ti amaw. Ganyak kayat ti baon na baon nga amaw. Jak kayat ti mamanmandaran. Ti kayat ko, siyak tagdisnudong agtrabaho. Jak kayat ti may babawon, ma'am. Respetwan da kababaw na nyaw. Tapno, respetwan kayo, may. Ganyak kayat may laslasin ti kanag. Ti kayat ko, no niya ti sida ti amok, sidag, may. No niya ti aramaton ti amok, aramatak, may. Araya. No litsyon ti sidam. Litsyon mo kanyak. Di na mo pagsidayon iti tinapaan, no sida kay ti bulalaw. Kitno adda baro abadaw, wino sapatos maw. Masapol abaro magkanyak. Nay. Nawata, ma'am. Kwa. Pasensya kan, ma'am, prangkak lang aming agsasaaw. May mayatin ti kastaw, yung ti agin sising kita. Sana ya, ma'am. What about kete? Kino DF kaw, di na kay babaon. Tamaturog ka kita agmalmalam. Awan pakibiyangan yaw, tarisdik ka nga raw. Hindi pati doon amin na trabaho kanya. Agin naw kayo mo titi panganan yaw. No daw ayaw. Hanay, alo ti trabaho. Sige, tindak pa ag-shower, ma'am. Agat lingit man amin na nasingitan. Nati sumaron na paglugaran ngay. Pinalabasay, dadig. Dumundin kayo iti unay. Sana kasinyaw, marigata na nga umunag dito mo daw. Nasakit ti sikat kaw. Adabulo ti sikat kaw. Nasakit og kumpaw. Ay di kayo managtanabutaw. Laki na, nagpatindin kayo. Dak man ay nanang. Naimbag man ta nakaawid ka, anak ka. Wain ta, umay ko man mo i-relax ti panunod kaw. Tanay, may stress Makapa-stress na kiti matumtumpo nga mo. Awam payagpaot mo ta pagtrabahwam. Ikatambang amin ta kinatangsit mo. Sana nasayati kas tagalad ti may sabaro, wano ure asinaw. Ay naman, mayaki di ati natangsi. Tapno saan da ka basta tagibas si latan. Gusto man ti kas tang ibagbagayo nanang. Kas kailan nadadayo la plaka. Paulit-ulit. Makauma. Ay matayak Mildred. Nasaya tatakad pelo. Apay kakalaan. Ay di ka kundi si takanyak, ma'am. Takarbangak ti agbakasyon ito uri manung aldaw no kayat kaw. Imbis adamagin nyo kumamon no nanganak kon. Tanabanuga ka nagbiyahe. Kasta kiti paspasapat yun. Ang niya, adama merinda, ma'am. Akwa, ikaw magkita, Charlotte. Way, tanay, mabisina ka talaga. Nabanuga ka nagbiyahe. Ay, nyamit tayo. Awanak lang iti sumagmamanungal daw. Nagwaramit tayo ito'y balay lasang patak. Anya namayan nyo dito'y salas ngay. Ay, una yan, sakit tulo mo na kito kabalay. Saklatan din naman na kagdalos dito'y balay. Dapat na damal daw pa nagdalos yun Sana siya kamay. Pelo. Unay mo na kito yan. Urag punas lang kumamit ti paladpad mo taramidan dyan. Ay, unay. Maumak panawang kayo. Maumak Mildred. Ala, Oston. Tikat sumara o pelong. Ikag melientan, kalpasana aglobwat ka. Apay manay? Pangibawnan niyo man kanya ako ngay. Kasangsangpit ko pa ilang bawnan dak manay. Dahil tatibag bagak ka na kayo kay, tabawang kaya bawang. Aglobat ka, tapumalaw kan, pelong. Anya? Nay,
Apay ngay! Basta pumalaw ka, tadakon maano sano galim. Pumalaw ka, sakbay makapungto ta. Katamangan malaw alat ka. Diwain! Day talaga ayam! Ado ti mga alakan niya! Ado ti master kakatrabaho nita! Alala, kawaa maglopat. Pumalaw ka, katika nagsopsopalin ito palay. Kawan na! Day talaga ayam! Pagkan ano kumamot ang subli dito yun ngay! No saan da ko na pagkan ano babaw ninyaw? Nakarkaro pa saan kayo pagkan ano nga amaw? Why? Pinapanaw nak di amok na nak. Ayos lang. Nakasapula ka dagos iti sa baling amok. Ay nanak waya. Impakat mo man nga tantikin na tangsit mo, iso pinapanaw da ka. Sana dagos tagtang sinanang, no da kay ti lugar. Wala nga murawang ka matiti lugar no kwa ka natangsit ka malata. Nya kayo umutay, imbis ngay sa kiidak. Da kayo lang ang mo kakakampik itibiyag. Ngam kontrahan dakpay mo. Nya klase kayo nga inamay. Ampun daksamay. Insan manatilay bagbagam mo't belong. Apay, di mo kaya ti makurektar. Di mo kaya ta mailintag ti kilong aramid mau. Di kay kaagyaman ta palaban to anak yaw. Ada mangilaban ka na kayo. Naimbag nga oras yaw, madam. Kastamat kan ka, belong. Da kami lang kanya apong ko ti pagserbyam diti balay, ha? Ngam pasare awanak, ta kanayo nakarumwar. Ay kun meta, madam. Basit ti laban, kun nilutwak. Wana, inala ka ababawnan, tapno at namang kadkadwa kan ni apong ko diti balay. Bantayam anaimbag ni apong ko, tane, agkabawan. Di mo ipalubos sa rumwar, kan paspasen siya am kumati ugali na. Win, ma'am. Sige, di kayo madanagan. Bantayak ni apong yaw. Hoy! Manggagamod! Mabisinak! Igawan na man! Nita, nagloko ka na ba kay? Manggagamot kung kunang kakanyakaw. Manggagamod! Mabisinak! Manggagamod! Agaw kay ti ka na ma. Ha? Manggagamod ka! Manggagamod! Si Kati manggagamot. Maminsan pa yung awagan na kitikasta, makaramang kang kanya. Tutupang kang uray bakag ka. Ako pang kang ibaw, no? Sinalbag ka na eh. Manggagamod! Nagbangshit! Pangit! Nita, talaga pagpungpungtunan na ka. Pagpungpungtunan na ka. Ay! Manggagamod! Nagbangshit! Nita, natangking tulong ma. Ako pang kamanlangin, tayo sa ako ka. Patanak! May kataya ba kita? Belong! Nararamidam ka na apong ko! Awanan kay tibain! Kwa madam. At baka mapayin. Kinabil na mga may. Isutin mo na ng kabil kanya. Isutin nuto pa ako na. Binagkakaon tayo sa ako ko na. Ulbod! Saan nga gabkabil ni apong ko? Nga uray ka stati ka sa saad na. Ha? Gapoy tinaramid mo kan kwa na. Idarum ka, belong! Anya? Nanang, tulungan na. Indarumdak yamaw. Ay ka, sangwam ti bunga ti aramid mo Daytan ti bunga ti kinatangsit kan kinaturay mo, belong. Nanang? Apita mo ti bunga ti aramid mo. Idi pa'y labagbagan ka ngam di ka dumdungag. Isama ka mo kan itibiyag mo. Basol mga minyapong na. Pinagpungtonak. Napilitan nakla ng kabil kingwana nanang. Nagkunang amin natutupam kat amom lang arog ngagkabawan. Nanang? Nala, sangwam ti nagbasulam. Nalabe, napasamak day tatap nga dan pagnakmam. Kat sapay lakuma, tagbalbaliw kan, belong. Nanang! Manang Biyana! Tumagas tamampay di tayo store. Tado ti tao di tanak ka. Ha? Nya nga iti aramidan ta dita? Tatang? Pasikatan ta nagiti tao di ta. Ipasikat at ikadat awan mo yung pagadalan niya. Anak ka. Pabitlaay. Ay patigid ko to'y lugar ta. Intaman pasikatan nagiti adda di tayo store. Ay na, saanan tatang? May samot na award ko?
Ay, kituray Tinapatag, at dawad mo. Ala, umay ka, tamapanta di tayo store. Darasay manakaw. Daday, kunam kanya ka, no adda dumdumngag, why? Di nakawawagan ni titatang. Daday, kunam. Adda kayo magayam dito, store, nananilya. Wan man remedyo barok. Taag pangin basik. Nagpudot ngamin ije balay. Apay, nagapan yung agam ha. Ije pagadalan to anak ko man, nana. Kalkal pas ti program da. Ahiwang gaya man ya. Bakasyon da manay. Win nana, kit amuyaw. Adda award to anak kaw. Adda ribon na ngayon as pilik itibado na. Ha? Kastaya. Win nana. Ay na, may sa to anak ko kadagiti kalaingan ije pagadalan da. Imalaan na ngay, no saan mutla siya. Anyat award na nga'y remedyo. Most punctual, nana. Ha? Iso lang ti most punctual kadakwada nga kakaeskwilaan, nana. Aya. Remedyo. Amo mayano anya ti kaya tasawan ti most punctual. Kwa? Ay katuwan na, most punctual. May sa kadagiti kalaingan, kasjay. Imma mga min na nasariwawag ti panagpampanuno na. Ha? Sika ngay, nana. Adamot award ya po kam. Ay, awan remedyo. Ay, kasanaw kit sobag sama ngamin jabaw. Bulakbaw. Kunjay lama pa nagtaktakaw iti pinya tararamidin na. Ha? Sige, agawid ka may, taray. Ingkam pa agbiro kiti palsin may. Tag-blow out to anak kaw. Most punctual ko naman. Buyay, apay, anya gayap ti meaning ti most punctual anak kaw. Gusto mo lajim baka, akalaingan. Saan akalaingan, tatang? Ha? Anya nga ngay? Jay ngay awan langan na jay eskwilaan. Jay always present. Anya? Nay, kunak man no, kalaingan. Saan, tatang? Ay, just kay. Sana balay? Ignorante mo lang nagiging ng iba ka. Di na siguro maawatan ti most punctual. Hello lakay, kumusta kay ditan ngay? Kastoy abang ay. Pagpartiyak na, blow out ka na ta. Anya, most punctual lang ang taward na, ag-blowout ka? Kita niya kumaangay. Di mo lalaangan na ita most punctual Taman mano ti makawar di ti kasta. Ay, Basta blow out ka na ta. makamuka. Ayabam tong aro namin nakaruba Lagi ti lababak na ngam amok ati ayabak. Anya, kadagiti karuba ngay. Sana yung ta nagrarawa na. Amumut na nagiti karuba dito. Basta karni nagrarawa na. Agawin na pa iti siluping. Nangandal lang aro din, nagtikaw na pa ilang na. Anya, ay na, ayabam latta ida, tapnawan ti may bagbagada. Sana yung basta nagiti lababak na ngam amok tayo bak. Kasigurado nga dawi da regalo ti anak ta. Kindagiti nakusim ti imbitara. Diya kaya yapan nagiti naraway. Anya, Sige, si kaswag pa'y dagiti agparpartay. Sige, mangan kayo lang, tado tinalutaw. Mabalin nyo pa'y timangyawin no kaya yaw. Sana kami na naimaw, kaya't ko mga iparaman ti blowout ti anak ko Nooray most punctual lang ti award na. Di oray man best in math, no best in science, ti award dagiti daddo man o magpag-blowout Useless, dagiti ang award. Makakitaan nyo nga iti most punctual abong gati blowout na. Dito'y lang balay miti kasta, kakabsat. Isa mga kayo lang, di kayo agbabain. Oo, nayayin. Nagarutihan da. Sakpay. Nay, di kay mo dapat nakipangan di ta karuba. Di mo't nagawis, nana. Ha? Lukas ta, saan lagaya masyakti di na inawais? Amin tayon sa amoy takaruba na, di na inawais. Sa bagay, talaga kasta ti ugali day ta remedyo. Kaya't nalatag palastog, iso akong di awais. Ngam napili mo't lataw awisan na. Win nga roda, nana. Ngam mala, baybayan tayo na, no kasta ti kayat na nga ramiday. Una, kaslawan karuba na iti kasta nga raramidin na. Nakarumot ti kinapalangguad na. Naimot pa'y mag. Ala, baybayan tayo na, no kasta ti pagragsakan na nga ramiday. Nana. Nana! Apay, sino tururayan yung litawiting siyay? Awan, remedyo. Agin ina na aklaan. Papa na maya?
Agawid ako na. Nagkapuwa kay Jay Ilay. Ay, na kayaw. Nag-tricycle na kitay. Ay, narigat na talaga tawan lugan na niya, nana. Ay, huwag nga raw. Naimbag ka na kayo at dalugan yaw. Dalaing ka pa ngagmanihaw. Sigod mga nalayang ang agmaniho, nana. Nala, agandad kay ti pa nagmanihaw. Remedyo, baraw. Agawid ak mo tayo. Papanamaya, hingka makitsinda. Saan na? Inaklag halo-halo ijay ili, ah. Tani, nagdagaan. Nay, imbag man. Mapankalag halo-halo ng nakakutsi ka pa'y. Ay, kituwan na. Tamnod daw sarte kutsi, may. Nya sirbi na ngayon, nodyak usaray. Awan na. Aglati, ah. Nana. Apay, manutaw mong paray. Agkatawunan tamo, sana ya. Ha? Ay, kastaya. Ungayam. Kita ka dito lang ata, ano ah. Kita ma? Ha? Kita agkatawunan ta. Obing tilang ngam sila. Ha? Kaslay na una ka may itibain ti atawin ngam siya. Grabe ka, Moy. Saan mo ita, paray? Nay, apay di ka mamatay. Kita ang ngamin tilang ata, aray. No kaya mo wag silpi ta. Ta iposta. Ta makita no niya ibagada na kita agkumay. No sino ti ubing ka na ta. Ha? Ay, kasanaw. Maparigat ang mga miniti trabaho. Imbaglakin ka, paray. Tasaan ka ngagtrabaho. Agur, uray ka la iti kwarta ngay pawpawi di asawam nga day yabraw. Oho! Talaga kidding ubing tilang ngam sika, pare. Ha? Ay, wala na, paray. No, isaw. Mapagbidbid do tanda nga rot a single, pare. Ba nagapakaragsa ka klaunay, ah. Ado pala dagiti agkras kanya, pare. Anya? Sige. Mapana kong tanay. Mainitan dyan parking ko alugang ko igit ti kalsada. Sige, ditakan paray. Pangaramata iti motorsiklo kat adalang arod kutsita yon. Isungurok tayo nagtangag motor. Anya? Ay narimedyo. Nagubingan pa ilaan. Do sila tawon na pag motoramon. Kadi maya. Tapno agbilib dagiti makakita. Anya? Man ti ubing nga makamotor. Isungay surok ni Buyay. Ay saan? Diyak agipaw iti kwarta no motor matlat pangigatangam. Anya? Sige nga raw, saan ay? Kiskisan ti paramit kong arulan. Ha? Mangipawid kayo ti kwarta. Tagparamit akiti kiskisan. Tanay, kumampay kiskisan dito yung lugar tayo. Sige, kitaam nga rod no niya ti pagsayaatan tayo te iso ti aramidam. Kitaam ti pangipipan namin ti kwarta tane. Nagrigat nagtrabaho diti abroad. Naimbag nga oras mo, Remedyo, Barok. Nay, apay nana. Anyat masapol mau. Ay, pasensya, di kan pastra kayo, tanay. Rumuara nga may. Ay, wan, okay lang. Umayak la kumagkid daw iti pabor. Umayak kumaumutang iti kwarta. Ay, awan na! Awan may pautang ka nana. Nga uray 2,000 na. Awan nga raw. Awan kwarta. Ah, Awan may pautang ka. Taigatang ko iti motorsiklo ti anak ko din pawit ni bakikaw. Kung gumatang pa iti van. Tanay bagla pagluganan minumay dagiti kakabagyan may. ha? Talaga asaanin na malapdan ti panagbak ng minana. Umas asinso na talaga ti biyag may. Baknang kami nana. Naginhawa talaga ti panagbiag may. Ay, na yan. Ay. Ha? Sige nana, rumuara ka. Pasensya ka na talaga. Awan ti may pautang ka. Tao sarag ti kwarta. Ay, kunak nuada. Sige nga raw, agyaman na, baraw. Ay na, apeng agyaman ka ka umitig ka. Ure, sige tayo sira kong ti balay may nana. Magusto mo ilang ta motor ginatang ka, wanak ka. Wow! Nagpintasan nga'y tatang? Daddy ko na mala, may katay suro kang agmotor. Nalakala masuro day tao, automatic. Wan tatang! Daddy ko na buwit. Uni mo na. Ay, daddy gayam. Mala, agsuro ka na yung magway. Tapno agbilib na kiti makakita king ka. Awang pailat ubing nga muna tag motor ditaw. Si kapilat ti kaunaan no kasanaw. Ngamnay, di mo ibagbaga ni nanang mo aging mata nga iti motor ha. Di na mo aging mata nga. Nalaing magayam nga agmotor jay anak yaw, Remedyo. Ay kawan na nana. Na minsan lang ngayon, suro ngamnay. Nakasuro adagaws. Wala ngam nagubingan mo't launay, barok. Amangan no madisgrasya nga'y. Madisgrasya. Nalaing day jay.
Kung ang ngarong nga i-contest ko iti motor race. Motor racing. Anya? Mintun taw. Jak pa'y masango ita. Ay, wain. Umay kayon to man iti balay. Isa ko yung nagitay san. May amaus usarabad ba dumay. Nana. Ha? Di kay madanagan tangdanan kayaw. Apay, ibon lang yawn. Saan Apay kay bul. Unay kay itulong ko kadagitag kasapulan. Aya, ang sige nga raw. Umayak daw. Barang ikanak mo tanay. Awang pa'y may gatang iti barabadon. Anya? Sige. Picture to pa'y typos ko iti pisbaw. Tapno makita mo dagiti tatawa nga aglaplapusanang kamay. Ha? Ngam di kanto man makaununan ang agi sopsopot iti yawid mo ba daw, nana? Urayang masakto mang tayd, Nawatam. Ha? Sige, remedyo, baraw. Nasaya tadakan buyay. Apay naggapam. Naggapam ko na. Inal daw lakas takan. Bulak-bulak ka mo itang. Sapay no kasarita ka, di ka sumumbat. Naggapam. Kung nagturo kami di rabi ay. Iyag mo tatulbog ti motorsiklaw tayo duling kaw. Yak ipaigam na itaking ka. Apay pinagandar mo man ta motoring ay. Jaket ti Mang Tam. Iswa pumanawak mo na. Ito, hoy! Bumaba ka dito! Kamatandak, ano makamatandak? Woy, kamatan ka? Apay iti ko naman di ka makamatan. Sagana ka nung makamatan ka. Ay na, nagpaspas mo na nagpataray dyan na pari remedyo. Huwag nga raw. Ay na, kabutbutang. Kasla makilinlin nung bangag man maneho iti motor. Niki di remedyo mo ta. Baybayan na dyan, anak nangagmot motor. Kit manulat tawin na. Ay, huwag nga raw da. Makapadanag pa'y kidi. Ay na. Ay sos, Dayjay mo ni remedyo. Nagparta ka na nagpataray. nay, apay dagi dyan nga agaman. Agkingkinamad dan sa amutin na na. Huwag nga raw. Ay na, nagpaspas ti pa nagpataray da. Ay sos, agkarkarira dan sa amutin nga agama, nana. Ay na, agyaman na kiti dayta nga imbagayo, nana. Ay, pasensyakan. Kung nagnoam mo, ngagmot motor da anak yaw. Saan, nana? Inlimad gayam ti asawak ti gimatang iti motor. Ay na, makapadanag ngamin. Dainal daw ngagmotor da anak yaw, kat nagpaspaspay. Isuda nga gama, kaskasiro da ngagpadpada. Sige man nga ruta kasaritak ti asawak, nana. O sige, agyaman nakmanan. Bye! Hello, Remedyo. Ayan mo? Kamkamatan nga rin anak ta. Diyak nakamatan ay. Insardan kong tilugan. Unay matuntikas na nga aramid mo. Di mo timbaga ka di mo igat katangan iti motor tanak ta. Ay, nagbabawi ang araw. Tanong tak, itarayan na. Kitang motor na pumanaw. Isuadyak makamatan ay. Unay ka mga minan. Di ka lagpampanunot. Nagkulang amin nga igatangan iti motor. Unay ka magtay. Ako nga't kapailangan mo. Kadalang arugitan. Anya mabalinday, nalpasin. Dito, si kapit daganas na ngagungat. Apurido ang amay. Tanay, intarayan na kong tiyanak ta. Diyak amon ti pang sapulak king kuana. Umanuwag ka pala. Unay. Sinalbag ka kede. Sa pulam ni Buyet. Darasam! Bye! Paray, naimbag ta nakita ka. Diyan anak mo, nakita ka diyan tersina ijay daya. Nabartag paray. Anya? Ay nagloko diyan nga ubingay. Kadwa na dagiti pada ng agmot motor. Iso ti kaubingan nga gininom ijay paray. Anya? Ay naglokaw. Ay na paray, di mo baybayan diyan anak mo. Taubing pay da diyan. Ay, sapay nung tak, itarayan na. Ang kasukunan ng paray, yawid mo. Lisa ba kayo? Nag-aawid ka maghayamay. Apaya di mo yung bagbagangay, ta sinabat ka kuma. Ay na, kailiw kang bakay. Arakupang ka man. Ha? Nay, apay nga inwadag mo timak. Ayan ni Buyet. Diyakan mo tainal daw mo arumor. Wan, tayong katangam ngamin iti motor na. Isa nagbali na bulakbol kan mamarta. Ha? Among ngagbarbarta ni Buyay? Kawan na, tadagi dandanon kanya kiti mapaspasamak dito. Anya? Awan pa'y serbim nga ama. Imbis sa bantayam dyan nakta, saan tabay bayam mo? Itarayan na mo ngamin. Nagko na ngamin nga igatangam iti motor na.
Lisa bakay? Ala! Yung kasapulan ti anak ta! Katinton bigat! Asikasuwa mo ti papeles mo! Tas sika mo ti umadayo! Ha? Umadayaw? Papanangay? Sika mo ti aga-abroad! Tapadasam mo ti rigat ti trabaho ija abroad! Anya? Ay, saan bakay? Di nakpagabroden na. Diyak kayat ijay. Diyak kayat ti maya dayo iti anak ta. Basta aga-abroad ka! Sika nagtrabaho tas siyak ti mangbantay ti anak ta! Anya? Saan ko hayang kagtrabaho iti abroad bakay? Sige! No di mo kayat saan lang! Ngam pumanaw ka nga rudan! Aga-abroad ka ni balay dananang kantatang mo! Tanauma ako namang bibiyag kan ka! Ha? Sadot ka lang arod ng trabahon, baybay ampay ta anak ta! Ay, di nakadipapanawon na. Sumapulaklangan iti trabaho dito. Basta di nakpagabrodahin. Pangasim ko ma. Manang Biyana! Anya kano ti kwenta dito arubayan na ya, email daw. Basta agtakder ta kano dito. Taurayan ta ti regalo dagiti anak ta kadata. Nanta kasaok mamuta anak ta dita cellphone. Adto iti cellphone. Hello anak ko! Hello nanang. Happy anniversary manen kada kayo kan ni tatang. Urayan nyo ti regalo mi kada kayo ha. Asidag kanon. Anya regalo day taya? Basta urayan nyo. Surprise nga rod. Anya? Ha? Bakit? Adda sumungad alugan. Ha? Ay, nagpintasan alugan! Kan ada peribon na iti sangwanan! Hello nanang. Nukasta. Adan? Ada simungad alugan, anak ko! Wen nanang. Lugan nyo kan ni tatang dayta. Anya? Ay nalakay! Lugan ta kano dayta! Anya? Nagtitinulungan mi nga kakabsa, tinggatang mi ti dayta alugan, nanang. Sagot mi kada kayo kan ni tatang. Ay na! Ay nagyamang kami, anak ko! Ay na, anak ko. Hagyaman kami. Ay na! Ay na! Puston Itay ka pa yung agsangsangay ta mga aprositilugan ta bakay. Ay na! Aging ka nga minita kat kasladak pa'y lapat dyan nga danugan talakay. Anadan ta na ito'y alugan. Nagbanugan na giti talo nga anak ta na ito'y. Wana! Nagtitinulungan da ka no ginatang para kadata. Ay na! Naipaglangan tadanak tayo jabrodan niya. Ay na! Adolakit diti umapal ka na tatadanlogan talakay. Ay na! Lugan mi ay! Nay, kiti ka unay kababaeng. Ang mga nuwad na makakitakin ka. Kasta unay panangarakot mo itilugan. Diyak nga ron ba iladawang bati kinaragsak ko mo, Tibildo? Ay na! Danlogan ta! Ay na! Ay na! Nagmayatan taglogan! Ay! Itala ang mapadasak na dalogan na! Naglamuyot titaray na! Ay, agbusina ka mamulakay! Ha? Hanya ko matibusin na ngay bakay. Basta agbusina ka! Ay, ayan na, ayan tayo busina na dito, itatalmagakman! Dito'y man. Sige, sige, tatalmagak! Ay na, apay ngay businam ngay. Katawa mo't mabusinaan. Kagbusina ta ah! Tapno makita dagiti malabasan tatilogan ta! Anya? Ay, di ka man nagpalpalasto. Bakit? Tamada iti kasta. Kasano nga ron mapansin da nga danlogan ta nga no di kagbusina. Ay na! Datatikaw naan nga dalogan na diti lugar tayo. Ay! Isardang mo man! Isardang mo! Apay ngay sardeng ka. Basta isardang mo! Preno! Preno! Aday ta. Marigarda! Lumabas kami, pay! Ilabas mi man tilogan, bay! Ay, Ay, dayjay, nakita natan. Paya-paya. Ay na, napamulagat tiluka. Nala, mapantan lakay. ay. Nagalas ketikas na nga aramid mo. Kunaklanuan niya't ibagam. Pasikatam lagayam di kumarem. Ay, kababain ka. Bakit? Pasikat
kalaunay. Nay, ni manang simang ti malabsan ta. Ilugan ta. Ay saan? Padasam nga ilogan taga pa ta. Tapay, Mike. Nagdagsan ti sinusuon na pinalingkina. Nay, kita ma. Basta labsa maun. Dagita kat tilog-logan maun. Kano'y napanak ididay ta si Mang. Kat nagkapya kay samit tan. Kampay idila ang akapya day jay. Ang gumay gayab-gabay lang tigurak itiday ta babae. Iso adi mo iluglugan. Adamat gayam lugan yun, Nana Leti. Awan katas ng abroad day ta alogan may. Ginatang day ta anak may iska. Ay na, nakaapal kayo umot, Nana Leti. Ay kasta talaga. Gagangay na ata dolyar ka nga rod ti kwarta na giti anak may. Kat, naimbag man tamo gayam ni Tata Imeldo tagmaneho, Nana. Kat, sigod mo ta family driver ti trabaho na iday. Ay, kasta yan, Nana. Wine, ijay sabaling amin ang lugar tinakay distinwan na idi ka. Isuma lagayam Mayat nga rod at adan lugan niyo, Nana Leti. Adan to pakilugluganan. ay. Para kada kami lang day talugan, balasang kaw. Private day talugan. Sana pang public. Ha? Kano nga adamang arkilano, kaya't ming arkilaan. Kasjay? Depende No kaya yu ti presyo. Nagkapamanan ayamo ti Mildo. Ruar kalarwar. Napan ko yung pagasolina to'y lugan. Impa full tank count. Sa di naking kuyog. Nakaturog ka mga rod itay. Kitrining na kumaa. Ay da, sa anin. Nabitak laang mate. Nay. Apay ngay. Kapit-pitak mo ti pagsagpatan ti luganan. Ha? Ay, wine. Ay, ni pare sa uro siguraw. Ta nakabutas ngamin itay. Kat dinagas ko iti dalan. Na! Inlogan mau! Katwan takaasim mo ta magmag na iti adayaw. Ay unay kamatin! Inlogan mo ang nakabutas! Ha? Nagkitaak man iti unag! Ay na! Anya kamatin! Kapit-pita ka niti unag! Anya matikas tuyan! Di mo lapilpilyan matiluglogan mo! Ay na, dalusakto Saan man nga minatila iluglugan mo, Imeldo? Patinto makapit-pita ka tao iluglugan mo! Pilya mo na kita disentya tao Ha? Special tulugan ta! Sana pasagad! Ay, agtal na ka man. Di ka kadiagim imaw, tamaditikas ta. Kagpay sumay! Ignorante dagita tao! Ay! Dagita ang agluglugan! Ignorante! Numangilugang ka, ibagam tay katanda tay butas da sa dagpigad nga umunag tanay! Marugitan ti kutsita! Ha? Mala, yung kay Jayain, tadalo sa akong tuylugan. Di kan sumanao dita. Marilitay, pangaasi man. Arkilain mi man tilugan yaw. Ta itulod tayo ti anak ko, iya ospital. Ay, Nay, apay, nagkunaya nga iparkila mi tilugan kat saan mi mat nga ipaparkila ray ta paray. uray italang maray. Aganak nga min di anak ko. Apay, ayan dya asawa da anak mo aya. Awan asawa na maray. Intarayan da nga raw. Dahi ta ngamin ti maalat ti ampang. Ah, Adan sa ngamin na mampang di anak mo ka. Timon sa ngamin pinadakkalan na sayaat. Kitaan na kami man, napintasan ti biyag na kita anak medya abroad. Ta siyempre nanakam da. Pinanunot da, ti masakbayan da. Katita, may ramraman kami mata na naganak da. Alan amaray. Agbayad ak uray manaw. Ay, awan ni Emil daw. Awan nag-drive. Napananaya amaray. Diyan mo Apay, paray. Ay naparimil daw. Di anak ko. Aga na kain. Kat awan mo't amok apangiluganan kan ko ana. Anya. Ay, sos. Sige, hintayon paray. Mabitla ang tagsukatak. Kagap-gap po nga may ni Jay Talon. Hello, Nanang. Kumusta tilugan niyo? Ay na! Di amayaw! Tila iluglogan na! Ha? Tila iluglugan nga?
Basta da malabasan na iti kalsada, ilugan na, nga oray nakapitpitak da. Ay ket, baybayan nyo la ka day, nanang. Mayat kit di ta makatulong kayo pa ay. Ay, agruam mo dagita na makiluglugan. Nasingpang nga minuna di amayaw. No da mga arkila, na dagos. Baybayan nyo, nanang. Tay supay mo ti, bayad da iterkila. Mayat kit di at least kumit kita talugan nyo, nga oray kaskasanaw. Wana, nga magruam mo dagita karuba. Imasan da ba't ang taglugan-lugan iti kutsimay? Masurunak. Sapay nagaang duda. No batin to man nagaanglit kay luglugan di amayaw. Anya? Feeling da kalugan dan. Masurunak. Imasan da tagluglugan. Baybayan nyo, nanang. Di bagbaga ti kasta kadakwada, tamangan numapainan da. Ay! Ibaga ka! No jak malapdan tiriknak! Prangka kita amin, ah! Anya? Tay listaam ngay. Baka nalipatam, bakit? Saan? Anda dito'y bulsak. Inlistam mo't laamay, nagitigatangan tayo di palingkay. Wen! Ay na, nagmayata talagang tibiyagtaan niya lakay. Agasam day ta, magmagnatala mapan makitsinda idi. Ang amita, di ko tsitan. Nanalitay! Tatay Mil daw! Ang paili kayaw! Wan! Ninyaw! Ay, eksakto nga raw! Makilugan akman! Tayo nakagpa-check up! Ha? Mala, lumugan ka ninyaw! Pagtugawa ngay tata! Dito'y sangaw, no dito'y likaw! Kadi talikod ah! Siyak lang tagtugtugaw di ta sangaw. Sige nga raw! Dito'y alikaw, nana! Di ta kumapay kay di compartment at ipagluganam. Mala ninyaw! Lumugan kan, tamapantayaw! Masapa ta maturaw, litay. Masapa ngagbiyahe intun bigat. Nay, papanamanan. At na mga arkila kanyak, isupay ta arkilana. Papanan nyo manan aya. Kanasinaw ti mga arkilakan ka. Ni Roday di tadaya. Sukunin mi kano ti katugangan na iya lugar da. Kunakmat na pilyam ti iluglugam mau. Na ijay mga agmamama. Intun tinupraan na itinalabas iti lugan ta. Ay na, damot panunot di tao Apay basta agtupralatan aya. Kat adamot nakakwinta sa plastic bottle iti tengged na pagtuptupraan na. Ay, makapasuron ti kastoy. No arkilaan da kawan ko ng mga minatagos. Ay, maparigat ang tilugan. Mapudpud ti pilid nan. Di ka kitagyaman ta kumitkita lat ta tilugan ta. Isupay apakitsinda ta. Maudin day tang arkilama. Diyak kaya ta sa balit ti agluglogan ni tilugan ta. Sapay nagtitirad mo ti uba da. Marunot ti kutsun ti tugaw. Apay aya akas ta ka, bakit? Kasla di ka kasapulan iti tulong iti pada mataaw. Tumulong ta Takasanaw no datanto mo kasapulan iti tulaw. Aha! Dadagitan naktamang tulong ka data. Saan ta kasapulan ti tulong dagita tattao? Nabakbak ng tamit lang aamang ngam dagita. Isungawan to ti maitulong da kadata. Bakit? Nay, Marilitay, apay nga muli ka dita bubugyaw. Daldalusak to'y bubong may ta. Adu tinagawa bulong dito yan. Ayan ni pare Mildo aya, maray. Ha? Inarkilada manan Nagitagrarama na makiluglogan. Ay na, kabot-botang ter aramidang maray. Nagngato dita. Agpatulong ka ngamin Adumat ti maayaban na babaros dita oy. Ay na, jakla pagan ano titulong ti sabali a tao kanya. Kabalak nga ramidan da ito, nga oray awan mang tulong kanya. Sapay sinsinan mo nga agdan ta nakapatakder dita. Sana bali at nalaga anak mo. Nenenenay, agarbisan maray. Bumaba ka ditan. Ay saus, agto down. Bumaba ka maray. Ay just kay, agtudo bang agpayson. Huwag, bumaba akaw. Tain nakmutain, tawan payo kaw. Nay, ipigsanan. Ha? Ay, natinag kamutan maray. Ay na, ay tulong kakaruwa. Tulong! Anay ko, jak may karawti, mahaka. Anay. Ala! Natukol sa amot na tima ni Nana Leti, tata! Ay wag, ay sos. Sa bali mo titinurong tayo mamaw. Nagpalikod mo tayo.
patong ko. Tisigit ko nagsakit. Ay, naimbag ata sana na ito pataulo yun. Kasanon nga tata. Kasano nga may taray tayo di ospital ni Nana Liti. Awang matay lugan da. Mabit lang, ta inakalaan tayo wang kan pasagan ka. Kan mangala kayo umitay ni tikaputay, wano payaw, ta payungan yaw ni Litay. Uwan tata. Ipasagad tayo nga ipan ni Jailay. Kanay, delikada o tikasasadan. Kahit, kumusta kan? Ay, nasakit ti Mak. Ti patong ko. Amin na basit ti bagbagik. Gagangay na tanatin nagkakit nga raod. Natukol ti imam. Ngam nasimintaw. Ikagdanag. Agimbag kamutlaang bakay. Di kagsangit. Agimbag kamutlaang kunakmay. Malagip ko lang amin tinaramid na giti karo batalakay. Pinagtutulungan dakpiman nga intaray diti ospital. Ay, wan nga raod. Dakkal ti utang taan na imbag anakim kadakwada. Impamuspusan na piman ti ameng. Tapno maitaray da ka diti ospital. Impasagad da kagayam nga inyag ditaw. Wan nga rod. Mababainak pa'y kit din. Kunak no saan ko akasapulan titulong da. Ngam nagbindutak. Ay, inkamangkit di sukunan ida. Ilogan mo ida iti kutsita. Takayat ko ida makasarita lakay. Ha? Alan, ilogan mo ida. Oray subli-subliyam ida. Sukunam dagiti ng tulong kanyak. Takayat ko tagyaman. Kan agkit daw iti pamakawan kadakwada. Kan ikam to ida iti pagmeryendada. Intun makarwar kan dito ospital. Tajay to balaya, hindi papananda. Ay, sige nga Rod. Agpartitan to iti baboy. Tapakanan tadag iti kakarubata lakay. Manang Biyana! Papananyaw, nanang. Ingka magmulay ti pruta si Jing Uma. Umay kaya to yung. Ha? Wen ko ba ang... anay ko. Ay, nasakit mo tuulok, nanang. Nanay, apay manay. Ay, anay, simuro nga ron ti migraine ka. Ay, nagsakit tuulok, anay. Anya, agtumar kay ti agas, no di mo kabalan ti sakit na. Sanay. Ay, narigat ti tumar iti agas. Ay, iturog ko lang na itaw. May kataon. Nay katala, yinanam nga raw, anak kaw. Anyat masida, nanang. Jay nabati adinangdang itaal daw, Dinangdang manain. Makauma. Ay, agurood ti tiyang kaw ngagsida itinatnatan. Akit, mangluto kay ti si Dama. Adama maluto di ta rep, tuyong. Dakayon ate, mangluto nanang. Anay, nasakit tulog. Ay, simro ti migraine ko. Iso nga, agidaak. Tanasakit tulog. Lala, ilutuan ka nga ro di ti si Dam, anak ko. Anya day talutluto Marta, bakay. Kalkalpas tala na nga, naglutluto ka balay. Nagpaluto ni Tuyong, ta nasakit ti ulo na. Sana makaluto iti si Daan na. Di namot kaya ti dinangdanga si Daan. Patpatsam day ta tuyong. Artista na kala day ta. Ulawan na kalay. Sigo da nasakit na day ta migraine, lakay. Wala, takasta ka na yaon ti pagpampambar na. Bastag pambar, migraine, ahoo! Amom nga Rob, no, agpampambar, wano saan. Ay na, Marta, pampanoy-noy ang ti kinasadot ti anak mo, iti kastangan aramidem. Di ka baybayan di ta, tayo so tagluto iti sidahin na. Ubing aya, tamasapol pa'y langay lutlutuam. Nasakit nga Rod, mati ulo na. Amok tirik na tinasakit ti ulo na, tadamot migraine ko, lakay. Anya?
Ay na, nagbunga mo't gaya man dagitay mulam asaba bakay. Natangkanan dapayain. Wan tebag tuno may alawas na nakilakoy jay ili. Wan may mayat mo't la ijay ihilay apaglakwam. Tanangin ngina ti paggatang da. Tano ditoy, baratan da ka Wan nga rod Adapay nga mintay dua apo na patangkanag. Tapno agigidan damay na ako. Nay, papa naam tuyong. Nakatip ka matitibunang. Inak man ijay uma, nanang. Nay, itamang pa'y akong di mapangkay jay uma. Wen man, tapno mawat-wat mo't tibagay. Tapno agling utak. Ay kawan tapno maksayan day ta lukmag mo. Nay, naglukmag kan. Takasanaw, day talamat maturog tararamidam dito'y balay. Nasakit mo't nga rod ti ulok, nanang. Turog mo't lang amin ti agas ti migraine kaw. Ha? Sige, tanay. Aldaway, napudutan ijay uma. Arman lakay, awampay matya nakta. Awan pa'y mo't nga rod, napanan na aya. Napan ijay uma. Mapan ka nagpalingot kunana matidagsapa. Nay, itaman pa'y akong di umaday jay nga anak ta. Kaya't nakanong arod tagpalingot. Ngum di pa'y mula nagawid. Malumun, katagsapa pa'y idinapan. Nay, amang ano naturog ijayan. Anya? Kastanga-tangag paisaw. Kahit, anya pa'y ngay, amumat aturog jay alak mo. Inturog na siguron ijay puunti sabsaba. Nay, aday ta magayaman. Apay, nagbayag ka na napan ijay uma. Tuyong. Nanganam nga ideal daw. Inkay kat iluto da ito yan. Nay, Anya tinsangput mao tuyong. May 1 kilo abangaws. Ken may 1 kilo nga asukar. At dapay kape ken gatas dita. Isimpayon da kita, nanang. Ay, maturog nasakit man ng tulok. Nangalaan na nga tangay iti kwarta na nga inggatang nakadagita lakay. Jak ambo Ngam. Itaman pa'y akong tigatang iti masita day ta atuyaw. Anyat naknakan na nga ta. Ay adda siguro mo na diskitaran na kwarta talo tuwag ti insang put na abangos. Arman, lakay. Awam mo't tindagit ay bunga ti sabak ijay uma. Nagtabamot aminan. Wan tatinaba amin ni tuyong. Sana napan ila ko kini maila akaruba. Aniya, apay ngaya tinaba na. Ay kasla di mo am mo di anak mo. Kas jay mo ti paglayngan na. No agmula, sadot. Ngam no aglako iti bunga ti maimula. Alistaw. Damagam kini tuyong ti bayad di inlako na asaba. Apay adamagan niyaw. No ayan tinaglakwak iti saba. Kat naigatang mo't iti masida. Inggatang kon iti masapsapon iti kusina di naglakwak. Dayjay lang. May 1 kilo nga asukar, kape, kan gatas di ginatang mau, kan may 1 kilo labangaws. Kahit manumot la ti bayad jay sa bangay. Nanginan ti magatang ita. Iso ado yun sapulan ti daddo maabayad ti saba. Impalingkik nga ruden, nanang. Aniya! Nakitak man ang di anak mo iti balay ti kumpare na. Makipuspos taman iyayan. Anya! Ay, ijay palutan nga rin tinapanan di bayad ti sabaa, ngayon lako na. Kahit, anya pa'y ngay. Huwan Ay, unay matanday di atuyong. Kagurgurak ti kasjay nga style na. Awan lang nga rin kukuin nandito balay. Mapan pala magisugal. Ay, masuro na ka talaga. Ay, mga sawa ko mga minan, bareng gumagatan. Mga sawa nga. Kaasing tulaeng ti asawaan na. Tamatay ito iti konsumisyon. Gapo iti kinasadot tanak ta. No di nanto pa'y mapaganti mismo abagina. Mga alapay la iti sa balay. Apakanan na. Nalumot din nagitay bunga ti pinyata lakay. Wen, bakit? Burasik to. Inakto'y lagaw. Nangina ti pinya ita. Nagdadakkel nga rod. Nang puro sakit ti maysa. Nagsamit si ka. Kahit
Ayan tipin niya ngayon kisam. Ramalagman. Ay kwa. Ay, awanan Inibos ni Tuyong. Anya, inibos na hamin? Huwag nga raw. Mabainak mo tamang ibaga nga ibatyan na ka. Tabak ka masair man tirik naran. Nagdakkel apin niya, inibos na. Ngalabay bay amon. Inak tumanon mang puros itinaloom. Lakay. Ne, adumat gayam timula mga pinya, Tuyong. Wana, nalawang amin timinulaak ijay uma. Ay, nalawa nga rote dagayo. Ano kasta? Wana, di uray umaak amin abantay ijay barangay may. Awan problema, tadagami mag. Ay, asindiro kamat garod, Tuyong. Medyaw. Nan, bayadam ki din tinla ko kapin niya, tagawid ako. Gumata ka kiti na mas asidaan may. Ay, sige, mabit lang nga rota. Totalak amin nga boyad Japin yam. Ay, nagimasentoy sa bauti karnit baka. Nangalaan bakat? Ginatang mau? Ginatang ni Tuyong. Pinalingki na. Adapay ginatang na nga asukar, asin kan mantika. Lay, nangalaan namanan ito yung gatang na nga eh. Jakam mo jak mo't dinamagan. Agdardaras mo nga minarimwar. Kasla adda samsambutan na. Tama panak man iti uma, bakit? Nay, lepas sampay timangan Ay, ituloy ko ito lumadamdama. Damapan ko kita ay takila at anag nervyosa. Anya! Nagloko day jayan at tuyong. Kunaktupay kahit. Husto tinagparik na kanyak. Ay isulaki day tinang puros kadagitipin niya dito'y uma. Ilako naman ay. Ay na. Day takit ti kagurgura kiti day diyang anak may. Nagsadot niyag mula. Ngamno ang puros kan aglakaw, alis tao. Ay soron kaon. Ay, na di kay kat agyaman ta pinuros kon nga inlakaw, kat no ado tinadadaal ta at atakyan ti utot. Ay, agtalaka, awan pa'y uray may isa ang nginit-ngit ti utot, tawan pa'y mapmapan nga utot ijay. At da nga raw, nakita, innamda, inabog ko pa'y. Kay, ayan tinaglakwam itipin niya, tuyong. Kat, impalingkik mo ito na, may 1 kilo a karnit baka, asukar, asin, kan mantika. Anya pailat sa pulin nyo ay. Manumot lating gatang mo ititay tangay. Nagadaw di pinuros mo apin niya. Nagdadakil pa ay. Impalingkik nga rudahin. Unay kayo batain. La, iyag mo ko na! Nita, apay abugkawan dangay. Sana gaputa anak dak akit, bugbugkawan dak natan. Ha? Di kay katagyaman, ta nagpalingkiak. Kan baka pa'y di ginatang kaw. Nangina ti karnit baka itan. Kan binarat da pa'y di pinya. Anya? Ala, baybay amon dyan ta. Di mon pilitin namang tititibayag tipin niya. Ta sigurado nga agunget man ng dayjay. Sapay naguyong no makaunget. Ay, awan pa'y sirbe ti ado amula. No sa bali mo ti agaw awat iti kwarta. Lakay. Sapay nakaturturay. Kasla isaw ti nagmula iti kas di ajar na. Ay, idarom kung saan. Ipabarangay kaw di anak ta. Anya, ay isaanan. Kababain. Day takot agamaditan nga agbinbin na ranggay. Kababain lakay. Kay, maan ano kuma? Barang agbuteng kan agbain kadataan aganlak na. Saan nga roden? Day tangamen ti madigan kakat, Marta. Panuy-nuy am ti madi nga arami janak ta. Iso akas jay. Ay na, sana kasta. Diyak lang amin kayat nga agapa kayo. Awan respeto na kanatadadakil na. Isakit mo pa lang. Bastos nga anak. Sadot nga agmula. Ngam no agpuros kay naglakaw, alis tao. Naglaingan niya'y. Sanod damag tinaglakwan na. Iso pa ita dagaanas na niya agungugit. Songkaw. Papananyaw, nanang. Inak man nagmulay ti Pitsay. Umay ka, Tuyong. Ay na. Ay. Kaya't kumabot to umay tumulong ijay umaa. Ngam, ay na. Kanayon mo't asumro ti migraine ka.
Nasakit ti ulo, nanang. Manan, kanayon la kang agsakit ta ulo mo nakong. O nga raw, nanang. Anay ko, anay ko, nagsakit. Ah, Sapa ito'y mordong ti ulok, tinasakit. Anay, nasakit nung masakit, nanay. anya mordong ti ulom ngay. Dito'y man na Dito, mordong to'y ulok. To'y tuktok ka. Ay katagtumar ka ngamin Saan? Turog lang ti agas dito'y nanang. Sige, mapan kayo. Tapno di kayo kat mataktak. Aduan niyaw ti mulayaw nanang. Tapno adun to ti maabay. Wala, nangruna ka ni. Mangrugi man ti pa nagtutudon. Maya tagmula-mula no kastoy matutudo ti panawan. Mapan kayo nga rodan nanang. Nayunan niyaw ti mulayaw Sa lapit siya'y ti taduma. Muna, adwa bukal to imulak. Barang agbyagda amin Wen, agbyag da. Basta sibugan niyaw akanayaw. Ken abunwan niyaw. Tapno daras da dumakad. Yakay, dandani maapitin dagi jay imulak kapit chay. Wen, bagay. Kat sigurada o asabalin tuman ti mga apitain. Di anak mo man ti mangilako kadagijay. Uray ang pinustata. Ay kuwan awamot dakas na. Basta mangibingay iti paglakwan nantaw. Mangibingay nga. Mapanamit la isugsugal ti mapaglakwan na. Saan to siguro unta imbagak mga dyan na tagsugal. Ay man kiday ta tulungan na ka mapanagdalo si Di Uma. Ibagam ta sumarulo kanya. Naruutan na dagijay mula. Anay ikaw. Anay. Nasakit man ang tulog. Nanang. Di nagpala ibabaw. Pangasiyaw. Ay sos, Anay. saan samot na nasinsinan na sakit ti ulo dayta? Grabing samot na dayta sakit ti ulom. Gagangay ti migraine nanang. Ay, agimbag lang. Apaman na may turog ko. Anay. Wala nga kanayon matan nakong. Makapadanag kamot. Saan? Agimbagak lang na may turog ko dahito, nanang. Nala, mapan kayo latan ni Juma. Ay, maturog man kiday. Manong, no kayat mo nga dapitam, agmula kamot. Pagrigrikatan dananang kantatang dagiti ilaklakom. Isudat agrigrikat ngam si kamat agnamnam ay. Apay, nagpulong dagan ka? Itad kumat kadakwada ti paglaklakwa ka. Anya pelat sa pulong daya. Basta maditeraramida manong. Tidakas na, isugal mo ti paglakwam. Nasayataya mo ti kasta. Bakit kan lakayan dagiti dadakkeltang ang pagkonkonsumisyon ng paylaida? Ay, saan ka man nakaslakalaingan nyagsasao, Elsa? Saan aga po ta maestra ka, kat kunamlan asino ka namang sirsir mong kanyak? Umano ka? Nawan na sayati, bagam? Marta, masadota ko niyag mula. Sa balin tumulat ni Mairan Ranaud, iso abay, bay amon da kita. Akit, anyat ka ng tayo nga no di kag mula. Basta man gakaon, naupay akaon. Anya, Isardeng mo matain tagmulmula. Agbambanog ka lang. Kasla imulmula amit ipagsugal di anak mo. akit, anyat ka ng ngayon. Tulungan na ta di maestra nga anak ta. Imbagakin kuha na ti maipapaniter aramid ti kamsat na. Kat nakunana at tulungan na ta. Anya, Kita mano pangalaan ni Tuyong iti ilako na. Napanan ni Tuyong bagay. diya ka mo Agdamo lay tayo dito Saan ang makain na daygay? Tawan apitin na amula. Awan mailako na. Anya day jay. Kasla dagtitin nagiti paraangan lakay. Uwan nga raw. Ano daygay? Nyugmay. Asino ti imuli itinyog ngay? Ni Tuyong may. Di yung pakipiyangan ta kita binuras ko niyaw. Ilagop na kita. Burasag amin na kita. Ay na, anak ka! Bumaba ka dita! Nagnataw! Abangan numatnag ka! Matinag nga.
expert nga umulay ito yung anak yaw. No kaya tiyo akit, ag-exhibition na pa ni daw. Ahap, ahap. Ay na! Ah! Ay na! Tuyaw! Ay! Natindag dyan! Akta! Ay na! Ay, sus! Ay, darasang bakit? Tulungan ta talaga! Manang Biyanan! Hello, daytoy manan ti pagayam yon ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Salamat unay kada kayo, iti kanayo na kadayo mang tartarabay, kan mang supsuporta, kadagiti uploads tayo kan dito YouTube channel tayo. Itagundaway, isagot mi ti part 4, compilation ti drama Amanang Biyanang. Nagatil to'y agong ko Kudkudik man. Hey, anya kamatan! Anda kay ti sango ti panganan, kumanudkod ka di tagong mo, Esmeralda daw. Nagatil nga ron mait bakit. Sapay ito nagtayan tinagatil. Kudkudik man pa'y. Hey, madamdamakan nga agkod-kod, mangantapay mo't Ay, sige nga raw. Agkamuta kaon. Ay, agalak man pa iti sidak. Kun agsabawak man. Ay, ala, mangangkalata ka din, di ka sumanaw. Ay na. Ay, apay ayamot alapdan nagngagsaw pasita. O minumak man pa'y. Tamakain inumak. Ay, nagigupak man pa iti sabaw. Ay nagimasahin. Ay, agsiliak man. Ay, Nagimas. Ano man ti makan ko no kastoy laang. Nating man pay. Ay, agsubo ak manin iti napaw. ay, No. hey, just kimo na ito nga asawa. Ni kasla natangkon Mangmangan lang harutan sa upay lasaw. Kurang sa linay na bakay. Ay, no. No nawaag, agungat mat. Ay, no. Ay, Sanap na na. syak sa latikas ti asawa na. Ay, no. Non-stop ti pa nagsasauna. Nagatil man. Saan nga agsarsargan? Agdigo sa kaon bakit. Nakagtrabahon. Ay, kitagdigos ka lata. Ala kong titwalya. Anda ni Jeban nyo tayo shampoo kan sabon na ginatang ko. Nasayaat nga raw. Sa paag ti mapanagtrabaho. Tapno makaduak iti tape. Agsinila sa kaon. Isuot kaon. Una agtukan ni Gate. Hinakon ni Jebanyaw. Ay tay brief ko gayam bakit. Nalipatang mo tayo. Ay agsubliak iti silinta. Ay, masapol nga ibaga na amin nga ramitan na. Unay matigagat ti asawak nga agsaw-saw na ya. Ay, por Diyos! Dito iti sumarunaw. Dito iti pagluganan niyo. Next day ito'y nakapila. Tata Esmeralda, kaya pa'y mga anak. Sublatan ka pa lang nag-dispatcher, tata. Tapno, makapangan ka. Ay, madamdaman taon, barok. Hindi kahit agtugaw iti lugan maun. Di kan sapay nangal daw, tata. Ay, madamdaman. Nabsugak pa'y. Nanganak iti tinapay itay. Hinatang ko di tabalasew. Ada palaman na peanut butter. Kun iminumak iti Diyos asag uutsaw. Nagimas nga ro di minirindak. Kastaya, tata. Nagimas di tinapay da. Adda pasas na. Kun adda pa'y... Diyak amo na yayay. Kasla taep, Mike. Adda taep na di tinapay. Ay? Saan ataep na jay, tata? Adda awag iti da jay tinapay. Nalipatang mitay. Mayat tikas jay tinapay, tata. Taep nga road. Adda taep di tinapay da. Mala, panawang ka dito yay. Tay tuloy ko ti agayab ka nagiti pasaheraos. Madamdama akton abangan. Nay, adakan lakay. Naladaw ka nagawi di taa. Wen, tado ti pasaheros.
nakaduwa nga ron iti tipita bakit. Ay na, ikatakman pa ito sapatos ko. Ay itisok pa ito bagkaw. Ay na, ay agtugawak man pa. Ay, agsinilasak. Ikatak to jacket ko. Ay napudot. Ay na, ay ikatak to medyas ko. Ay na, mabalin ka di, Esmeralda. Noan niya taramidam, aramidam latan. Sana masapol nga ibalikas mo amin nga raramidam. Ay na, bakit kanila kaitan? Di ka pala na iram kanyak might nga asawam. Amom mo ta kasto ti kinataok. Kasto'y mo ti pan nakaiparswak ah. Kamabalin mga ikamulat tantangiwat mau. Sana masapol nga ibagam amin nga ramidam. Jak might nga ron maika might. Aglukat mo't lat nga agsauno ka. So abay-bayan naklakaday. Oray ta jak mo't pigpig saan ti sao. Masurunak, nalustred sa amin tadila mo. Oray anyat ibagbagamon ah. Basta di naklapdan. Takastoy ti kayat ti bagay. Ti agsasaaw, pasita. Ay na, nagatal ti kilik-kilik ah. Kudkudok man. Kan oray to'y dapan ka. Nagatal. Kudkudok man pa. Ay, makikiamay. Nay, dala mo ka. Si Patakman. Ay, hanya ka matan. Mapanan titurog ngam sumanao ka. Adda nga rod lamok, bakit? Ay, anya mo na gito'y alam mo kan. Rab-rabi at manayab. Imbis ang maturog damutang. Kat maminano matlatamang patay iti lamok nga oray di kag saungay. Maturog ka kanilatan, bakit? Ay, nagmayat taginat. Nalipat gayam tagtutbras ah. Ay, nakman pa agtutbras. Ay, natatsinilas ka. Mapanak ijay kusina. Ay, unay mo na pan nakalipat ka. Nalipatak mo tinagbras. Ay, Nagbras ay. awanan. Jakman maalat ituturog akon. Imbis sa mapmapan titurog ko itayan. Awam manan. Hilda ka na kan. Umayak mampay lagi tambay dito'y balayaw. Ha? Akauna, antipasita? Ay, umay kumanyinan na tilapayag kaw tamarngrng aki balay. Ni, apay, at dangalaw ngaw iti balay yo, ante? Ka, jasigod ang ngalaw ngaw ah. Nangkel mo nga Esmeralda. Ha? Sumanao nga rudlat ta. Kimaro pa'y kat itan ti kinalabid na ah. Ni, kasta yan ti. Nay, adan sa magbisita yaw kaanakan. Ay, wananti, ni Uncle Andong, ulitag nila kay, imay pimasyar. Ah, kunak no asino itayan din nakatugaw itindayaw. Nakaisip mo na kumit kita dito. Ay, wananti. Uncle, umay kayo dito tanda ni Antik. Agaman mo kayo. Mabain siguro nga umasidag ante. Naulimak ngamin na itanga ulitag nila kay. Isumulaan nagtangad laang. San uneng agsasaon ni Uncle Andong ante. Naulimak alakay dayta. Kasla nga ron awan kadwam atao dito'y balay no kwa. Ta naulimak. Nagpadaan da kan nila kay ko naulimak. Saklati sumanao dito'y balay no kwa. Ay, mayat kit di ati kasta kabalay, Hilda. Ha? Taapay mo ngay ante. No siya kakamas kay kayat ko tayo nasao. Tapno saan ka maburing. Maday tinasao akabalay. Makarengreng. Kan makauma dengdenggan. Makapasuron pa'y kidino na duma. Tag-shower pa'y jing iwan ng kalmo no diretso ti sauna. Anya? Iso ano siya kamay sa... Kay kayat kontay na uli makakabalay, ngamtay nasaw, tanasakit tilabayag ko, marengrengak, masikuranak kanakan. Hello, kabsat. Mabalinti makiamam mo? Ha? Una, kamsat. Siyak gayam ni Pasita. Kaanak ak di asawa ti kaanak kam. Kasta aya. Wen, umayak man makikaaruba ta marengreng aki je balay may. Ha? Hay, makauma adeng ganti busis di asawak. Sao-asaw. Ay, agpada nga ron ay ti asawa. Ha? Lukas ta.
Tarabi madyasawam. Wow, sao. Nagsakit ti lapayag ka. Iswa, nagbakasyonak pailaang ditoy. Ay na. Isuda ko magayam tinagasawa niya iti asawa. Tagbagay da. Ay, wala. Hay, kayat ko nga mintay na ulimag nga asawa. Diyak kayat tinatagare. Ay, makaina na tilapayag ko no makikaro baak ditoy. Ne, imbag pa'y ditoy. Isem laang. Ala, ito'y bagkaw. Taitid kaw, tinatgadak iti nagmalang bagay. Adda dito'y bag ko kahit. Ala, ikaw dito'y. Dito'y bagay. Ay, hala, idisumlat ta ditan talak no madamdama. Sige, idisok dito'y lamisaan. Adda ko ton dito'y lamisaan. Pis-itik man. Ala, iti punas. Tapunasak to'y lamisaan. Tapno maikat ti pinatay ko ako taon. Ay, Nagayang mukat ka. Ikatak man. ay sao ka man na sound. Ah. Pagtal na ang mamatang iwa mo. Kat adda nga rod mukat ka. Ay, si kamot, di mo pa ibaga. Binalbalon ko gayam na ito'y amukat ko, jay ilay. Baka idi agsapa pala na ito'y amukat. Agpubuak. Ta nagigamak iti mukat. Ay, pumanawak man la dito'y kusinan. Makarengreng mo dahito yung asawa. Agsabuna. Sige, Ay, puminubag man gaya. agpapas ka nga agsaw-saw dita. Tarumwara ka. Inak man makikaruban. Umayak man, kabsat. Nay, agtang-atang adlaang. Ay, umay kumanan na natilapayag ko dito, kabsat. Ay, kabsat, saan ka kadipay nga gawin iti lugar yaw? Saan pa'y? No kasta, agbakasyon ka pa dito. Wow. Ne, nagmayatan na kadwa ti kasto a klase ti tao. Wan kun saan lati bagbagana. Talagang agsunga nita iti asawa ka. Imbag man ta saan nga agsakit ti bagbagi ma. Nakaindayon latan dito, ikabsat. Saan? Husto nga rod. Nataer magayam da iti alakay numingmingan ana imbag. Natangos ti agong na. Kusipit ti mata na. Kun natayag alakay. Kabsat. Mayat sa ti agpagna-pagna. Tawan init. Intan sa agpagna-pagna. O sige, agistrol ta, kabsat. Hilda ba kay? Nagkuyog mo da ulit ikaw kan ikit mo. Ha? Manayn? Nagkuyog naman idi kalmanan. Ha? Napananda di kalman? Diyan mo nagkuyog naman si Mang Puti di kalman. Nagkuyog da manay. Ni, apay nga Kasaritam to niya yung ikit mo kasaritak tumag ni ulit ikaw. Sige lakay. Uncle, anda niyante? Nay, awan may Hilda. Urayag nga raw, awan matay. Ala, nukasta. Saan da pa nagawid kin uncle nila kay? Ha? Nagkuyog daya. Wen uncle. Nay, napananda ngay. Diyak nga rod mo. Kasarita ko man ni anting mawamagayam dito Ay na, saan ang matatao dito'y balay ni Antayim? Kanayon arumwar, yak amo no sa dino ti papapanan na. Ay, unay lakit ni antin na ya. Wen nga rod Ay na, malammanay, balasang kaw. Ay, inak isara ka, nagiti binilag, balasang kaw. Ay na, natinlag ti daduma. Pidutak na kita sa lapay, Hilda. Na-develop mo ting tirik na taandong. Wan nga raw. Angam no siya sa anak nga agbabawi. Takas kan kati kayat ko. Nakasagana ak amang isina iti asawa.
Basta parakan ka. Oray siya. Agad anyat planom itangay andong. Jak amaw. Ha? Anya adi mo amaw. Agawid ka kadi pa iji balay ti ka anakam. Kompormay? Wano sumapultan iti pagnaedan ta. Ay, sige nga ron. Ang dagayam kong agpapaabang dito'y ili. Ijay ti pagnaedan tan. Ala, uncle. Di kay makmaklaat iti ibagak ah. Hindi yun namnamaan ti panagawid ni antita. Ay, Wine. Amo kaon ti maipapanit ti dayta, Hilda. Nalagtiks itay kanyak. Imbaga na at yakon orayan ti panagsubli na. Ay, nagaya min charge ti cellphone ko. Ang mga no umawag man ay. I-charge ko. At ita. awan ammo mi iti aramidon da kanya uncle andong, uncle. Di ka labinantayan mo ito jay antay. Kanayon gayam jay balayaw. Mapay abinaybayam mo. Jak mo't pagaro pa nakas jay ti aramidon da, uncle. Apay ngay akas jay antay. Lukano abimakit. Isomot ti panagaramid na ni ti kasyay. Wen nga rod, uncle. Binagbagaan mi idan ngam natangken ti ulo da. Mala, bay-bay amon. Isangit kulatan na, Hilda. Anya nga ron ngay. No di na kun kayat jayan time. Awan maaramida. Hilda. Andong, nauli magkamanan anak ka panimid di taabay ti tawa. Hanyat pampanunutan. Uy, andong, agsao ka mo't ah. Adda ka di problema. Agsao ka, di ka agwing-iwing laeng. Ay, ala, no talaga di ka agsao. Sige, panawan ka pa'y nga raw. Tapno makapanunod ka na imbag. No anyaman day ta pampanunutam. Andong, adakaon. Nakachindakaon. Ay, amaw. Ay, awam mo dito'y nagusmay. Napananangayan. Ha? Adda papel anak ka parabaw iti lamisaan. Sura mo. Basaak man. Dear Pasita. Pakawanan na kuma. Nagawid ako niti puder ti asawa. Makunkonsensya kiti aramiden ta. Suapi manawak. Di akong nagpakada na amok nga agsangit ka. Ha? Agsubli ka niti asawam. Ta saan na nasaya ti aramiden ta. Ta agsubli akmut din niti asawak. Ha? Bay! Ito'y nagbalin nga asawam iti apagdarikmat ang makalawas. Andong. Apay ngay. Apay ngay apimanaw ni Andong. Nay, apay nga daka. Anyat masapul mau. Pakawanan na ko, Ma Esmeraldo. Nagbabawi akong ti inaramid ko. Sorry. Sapay ko mata mapakawan nak. Kalpasan ti pananggulib mo kanyak. At dapay laropam nga agsoble kanyak. Lakay. Pumanaw ka. Tadi kan pagananaw. Nasaysayat lang agsinatan. Ang mga nugulipan nak tumanay. Jak tupay maramid jak babae. Si kantulaki day. Balangkantis ka.